Sa karon nga video akong ipakita sa inyo ang amuang pamaagi or kini natawag nato nga traditional way of making sugar sa English. So mano siya ang among ginabuhat probinsya, ang among tawag ana kay tabid or tatabid. Nya kanang iyang duga muna siya among ginaluto hangtod nga mahimo siyang caramelize og makabuhat ta og kini nga tawag nato nga sukar. So mano siya ang ginabuhat namo labi na og muhatan mi ka sukar dito sa bukid sa una ka probinsya. Kung man nga video hangtod nga makita ninyo ang tibuok nga proseso kung unsaon namo pagbuhat og asukar sa una.
Daghan kayong salamat ka probinsya sa imong pagtan-aw sa atong mubo nga video. So hangtod sa sunod nga mga video nga atong i-upload, uban-uban gyapon ta. Amping mo kanunay, God bless o bye-bye.